Hi guys, so this time ato taog Osamis. So tanan na to unsay na sa Osamis. So daghang kayo pasahero, grabe. Nag-uot. So ayan. Yan sina nakadaghan ang pasahero. Kasi nasa Osamis ni Alimango. Uy, hala kagwapa. Yan guys, so mugi kami og 7 o'clock among biyahe tapos gutom na kayo tapos magkuan mi nagwalkathon mi kay ngano wala na ibas tungod sa kadaghan sa pasahero. We're gonna invade Osamis kung sa'yo na sa Osamis. God bless our Tag, dreams. yung birthday ng among Viva Señor travel. Santo Niño. Yes. Hi guys, so welcome sa another episode or another part sa Para Summer. So, ang atong matong karon mo ato tao sa check okay na sa Osamis. So, there we go. Actually, nanang sa bar ko together with my friends. And so, bound to Osamis City. And we are approaching sa Ilahang Seaport. Hindi ka taga-tuloy. Ha? So, mga ayan. Hindi na tag-like interview mo, guys. Hindi na kayo pag-iwa. Ayan. Isa taga-Osamis mo rin. O may taga-Osamis. Hindi na kayo lahat, oh. So, every morning nag-watch. Pag-lawin ka. Hi guys, so madali na itapon na mo. Pag-arrive na mo, diretso sa fast food. Pag gumanong kaon, yan na, laptop. Nabala ba magituyok na mo, di ko po sabis. Para na mangita o hotel. So karon makakita na ni duha ka hotel, wa sila na uyon, kaya hotel, wa na uyon nila. So, Pero LCD, LCD ba to? upgraded ilang aircon og ang Ako ba yung LCD ba? Joseph General Hospital. asaman. Mao ni siya. Ayun. So karon mangita pa mig sa mga area. So galakaw-lakaw mi dire. Abi ninyo guys, di gyud mo problema dire kay ngano maglakaw mo, kamuray naglakaw. Kay bay tao, kaayo. Walay traffic. Pero mao nila pinaka downtown, di ba? No. Sa pinaka downtown nila mao ni siya. So minaw siya, minaw. So nangita pa mi asa kasagaran. Oh, white traffic, mingaw kaayo. Hi guys! So, sa wakas, after pila ka, sa ba, 1 hour ba? So, almost 1 hour, sige pangita inn or hotel. So, nakakita na gito. So, ayun, at least, na naging ni mahigan. So, I have my own room. Tapos, i-check na ako mga kauban ko asa. Kasi sa Picas room. So, nindot din ha. So, yung aking mga kauban ha, sa Picas room. Hello! Ayan. So, busy. Ayan, so what? Di pa ubo. Ang usasad lain ang gibisihan. Ayan. Sorry, checking my kitchen room. Really? So you have planned today? Not at all. Maybe later. What about tonight? We will have we will drink tonight and we will enjoy and we're gonna invade Osamis. Okay, what about this guy? Mag-ulat ka, for sure. Ayun.
So in this because, qualification, we kailangan have naman na siyang 3 mahumayan. competencies. We So have the I'm basic just trying, I'm trying my best para competencies, maka-enter. common competencies, Pero and core lang, sorry competencies. juga guys. In core Pero competencies, we kinahanglan have din naman siya. 4 So, unit of competencies. We have 4 core okay, kinalala mo makauli para makapagtrabaho na to. Anak ko, sir. Hi. So, early in the morning, travel me sa Itriki og nakapagulong sa Dumaguete. So, we was on the important part of the mahal. Tuloy po ko diri sa Osaki. So, kinanglan sa Itriki. So, ano, biyong ko na dito. Nindot sa din mag-side trip ka kaya nga nadagot ang magihan. Kariyaan niyo, amazing. Kapat tayo na. So, nasa Luyo. Ay, nakita yung nasa Luyo. Ang doon din ako ka-fishing na i-friendship goal. Ang mga kumlauting nga, Yahoo. Hindi siya kay fresh line, okay? Kuan, may lang. So, maudya po na ako magkauban.
So, i-try na mo na sa daan ito. Asa na sa mga bot. 2 p.m. Wala na lang ko eh. Ang kauban ako darang usa. Ang usa, dayaw-yaw na. Papakulitan. Naog na sa tricycle, ma'am. Adlok na ng polybok. So, unsa daw? Unsay ko an? Na? Wala yung ticket mo na seat. Pagtaro ko, so asa wala may ticket para sa bo. So, Spaghetti, spaghetti. okay ba sa kay buhato naman ni Ron? Spaghetti. Ano na lang. Spaghetti na lang. Ito ka. Dumagiti siya, try daw dumagiti. Layo mo kito na city. Magbas. Ha. So, magbas na daw. Dumagiti daw. So tired. Ay, di. Ayun. So yun, problema na mo karon, maabot ni dumagiti daw, walay masakyan. So mo na nag-discuss sa tulog balik. So meeting. Kaya magsabot na po. So unsa man. Kung naka-stress ng mga naong o. Sa kontak, kung naabay makontak. Otherwise, magabian ni dire. Ripan na po ni, nagpa-refund ni. Tapos, transfer na sa diglaing barko. Kay, di makaya. Kay gabian ni sa Dumaguete. So, yun ano yung mong life. From the beginning pa lang. Yun ano din kinabi sa side trip. So, mag-careful mo sa mag-side trip. Kung go pa bitaw pa. Di go pa ka? Ayun. So, nag-transfer na sa ticketing office. So, sa bakas, nakakuha nag-ticket. Pero awang mga naong, si Ma'am Tricia. Hubog na kayo sa biyahe. Ako na nilagay yung ticket, sana namin din sa mo. So what does that mean 3 p.m.? So muna yung kinabuhi pag mag-side trip mo. So di ka pa ma-end dire kayo, kinanglan na mo muhulong sa Bato Uslo. So mga dagway. Wala sila mga biktima sa side trip sa biyahe. Oh. Gusto nang muuli, kaya gusto na ilamba yung lawas sa ilaha. Ayun, so this time, bumalik din sa Dipolog kay ano, kinanglan mga unaning mga ayan. So, puno-puno na po. Alam mo, abinin nyo guys, nagpila ang KP dire. Kumusakay ka o motor cab? Pila? 50 per head. So kailangan ayun. Gusto siya magdalig sa tiyan. So since nga 3 o'clock pa yun ang na-fix na mga schedule, kinanglan na mo mga on, kaya wala pa may pamahaw. Since ganinang 4 a.m. So ang mga dagway mauna ni siya, pananawan ninyo. Oh. So, ginoo ko. Ayan. So, here we go. Dipolog fast food. Hello guys. So, we are here sa Dipolog City. Sa side trip sa Tag-Init. Karong summer 2018. So, from Cebu, nga to taog Osami City. Tapos, pag-abot na to Osami City, supposedly mo ato Tag-Iligan. But unfortunately, since nga wala mi kabiyahe og Iligan kay nagpulibok na mi, so nag side trip mi from Osami City to Dapitan. So niagi mi og Calamba, tapos niagi pod mi og Clarin, niagi sad mi og kato mga gipangagian na mo. So that is part of Zamboanga del Norte. So pag-abot na mo sa Dapitan Seaport, naglisod na sad mi og kuha og ticket. So mao to kaduha mi nag-refund. Actually karong adlaw lang, starting sugod yesterday, bali kapila na mi nag ilis-ilis og ticket para lang gyud nga makauli mi og Cebu. So mao tong side trip ang among gibuhat. So sa among side trip nga pag biyahe, nag-enjoy naman pero kapoy kaayo siya, pero pinaka-importante dito is more na sa check adventure, and then ang experience niya is lahi kaayo. So pag-abot na mo sa seaport sa Dapitan, wala pa may pamahaw kay ni pahawa mi sa hotel at sa 4 a.m. and then travel dayon mi sakay din mi og bus trip to Dapitan, and then pag-abot mo sa Dapitan, so wala yung mga restaurant, wala yung fast food, so we decided to
go back to the main city. So kinahanglan mo balik mi diri sa proper. So nami karon sa Dipolog. So diapit mi og Dipolog para mag sa tawagan na breakfast at the same time para mag-lunch na pod. So mo na siya nahitabo diri sa among side trip sa Tagnet 2018. Pero ang katong batog sardines, ano sa dito? Can sardines, batog. Butilya lagi hinimo. Ayan, so, tara! Nagalibog sila, galali sila sa atong mga istatuwa nga nag... Isay pa nga atong tulo ka statua. Sige. Burgos, Zamora, and Gomez. O karon unsa may ilang posisyon gabarog, di ba? Parang bronze. Oh. Sana tulo kamo niyo. Anak ka. Oh, tuya, mauwen to siya karon kinsa man tong tulo nga kabuok nga gapiyad gadag kaldero. Kinsa man to be? Sama tong kapiyan si Arboy, si Carl, ug si Kuya. Gapiyad man to sila gabitbit atong kaha nga dako kayo. Mura lang ko mga kwarta. Galoto sa presong kawali. Ay, cool. Mura lang pala yung mga kwarta. Mga libro lang. Unsa may nasa mga libro, ma'am? Hindi mo balik ka sa historical places. Kailan ko ganahan siya mabalik ka. Oo, kasi ano ka na. Kuwan lang, kuwan. Nausa na sa pari. Hindi lang kuyong ano mo na parihan. Mas namin Kaya karon kay nilagpas man ta unsa may buhaton nato. The House of Rizal. Ato ta sa balay ni Rizal. Paminaw nimo dawaton ta sa balay ni Rizal. Naitaw nga to. Buhi pa niya sa Rizal. Na may Rizal na religious na mga organization. May nagituwa niya sa Rizal. Buhi pa. Do. Ganon. O sa reaction tubag. Diba, nahi, kanang kuhan kanang organization na Rizaliano, kanang mga ituo nga sa Rizal. Buhi pa, buhi pa si Rizal. Kaya ilang i-pray si Rizal. Tando. Oh, naa, see? Dili tayo po. Kung wala tayo po, kinakaban. Lord, kilalisa nila si Rizal. Sawan, asa na eh? Dati asa ka kati, naami sa bahay ni Rizal. Ano na mga kabahay sila? Naami sa kapilitation. Nagsige siya mabay na Rizal. Tara, Rizal, tara. Ayun, for a long trip sa LAN, naa nami. Musakay nami. So, saka, ano to eh? Pila ka oras na mong biyahe. So, karon nakasakay na gyud. So, pila ka oras atong biyahe karon sa dani? 5 hours. So, bound to Slob. Here we go. Balimudunggo mi sa Oslo. So sa napitan mi sa kay tapos padulong na mi og Oslo. Ay. Opo. Ayan. So nito team dagat dire. Limpyo kaayo. Ayan. Well anyway, thank you kayo sa pagtanaw and then mao to siya ang tanan nga trip namo sa Zamboanga del Norte. So, napami mga na-miss nga lugar or ako napakoy na-miss nga mga lugar nga balikon ako para lang ninyo. So, ato lang ang siyang i-set of schedule kung kano sana na to siya buhaton. So, atang ilang din nilang sa wala ko kasabot pasabta ko YouTube channel and then ayaw mo kalimot pag-subscribe and then like, comments, and share. So, that's all.